and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Ato-ato lang ni ba? Walang tingali mawa ni mo imo siyang sustinihan? Tuwa bitaw sa abroad si Marie Milani? Unsa? Ang tambal bas ka uhaw. Utuhan ng panginahanglan bro. Pero ay, seryoso ka? Pre, Niya, sabi ang nahunan mo pre. hay. Hay, yun ni mo. Mangutanan lang ko ni mo. Ha? O saan pre? Mila ka bagid na ako nga matuod ni mo higala o kumpare? Ha? Huwag kay lang itubag? Ha? Oh. Ikaw pa pre. Saan ka man? Di ka man lang kakomedyahan? Kumidya pa nag-imo nga ka-serious na ito nag-istorya? Siya ba? Komedya naman tong ako. Kumidya, pero dang tinuod. O ako magsulti ana. Ay, pastilan ni mo, pre. Ano mudlain na sa pagsabot ang kanang akong gipangsulti pre? Ano? Tagay gibog aton. Buro ka man nuog wa makaila og wa masuhito nako pre. Pre, Aw, mau magug ka? Sige. sige ang gitubag. Pero muro ng luod oh. May magbata ka ng luod. Lagi. Sige na, bahay na. Kaya medyo busy pag diri sa lumber. Hayay. May ka man. Kay misulbong gid ng nasugdan nimong negosyo no. Human man nira ang kumpanya nga atong gitrabahuan. Wag gid mausik ang gipabawan nila nimo. Aw, kinahanglan kitang maningkamot, pre Baldwin. Kay pamilyado man. Aron nga makakaon o makapaeskwela sa tong anak. Ah, maay ka man pre. Kay dako man ang napabawan sa company nimo. Ang ako kay igo raman. Di ba nagsugod sa kag negosyo nga motorcycle parts? Oh. Oh, good. Pero igo ra sa bang kita ba? Daghan ba yung kompetensya? May mekaniko man kakasi mong shop. Oh, doon na. Aw, usa na sa magkatabang nga mukita ka. Labi na na magpa-repair. Kay unay raman nga narasan mo palit sa parts sa imong shop. Hinuon? Aw, ay lang sa gulig bisyo. Kay mo man ay makabusit. Diniyos lang yun. Aron nga magrasyahan ba? Ilibitaw chut ko ganahan niya, Dad. Ang ganahan nako, ang iharat yung danga chicken ug duaan ngayang ihatag nako. Ikaw gid lang ga. Tinuod bitaw na, Dad. Pero basta dada, ayaw chut pagpada niya ha. Kay di nagchut ko nimo. Nasa maning anakan eh. Magpakaawaw lagi ko. Labi na nimo nga langga na ako. Laki ha? Thank you, Daddy James. Pagaksak ko, Bill. Kaparay ko ni langga. I love you, Daddy. Labi to langga. Idol James, like Chelsea. Uy, Oh, The table is ready for using. nawalas titi ni mo ni turanding oh. Mga una ko na ta. Tana. Dali na mo. Dako ko pasalamat mo Ginoo. Nya wa gyud mi nimo pasagdi. Labi na sa among panginabuhi. Nya tungod sa imong kaluoy ug pagiya. Sudlan sa pila ka buwan. Human ako kini matukod, bilambo gid ang lumber ug hardware. Nga akong nasugdan. Apan wa matibok ang akong pamilya Ginoo. Kana tungod kay wa man si Milani. Iya man gibiyaan. Sila Chelsea. Kay iya man nga gipalabi ang iyang giingon nga pangandoy nga manarbaho sa gawas. Sukal pagid kaniadto.
Nga gusto ko na niya nga ipamatuod nga kaya niya. Makahimo siya nga dili magsalig na ko. Wa ko man unta kini paabot Ginoo. Nga mao ang himuon. Kaya naa ka man nga akong gisalikan. Nga mabuhi ra gid mi sa kinaugalingon na mo paligkamot tungod nimo. O hangyoon ko lang ikaw Ginoo. Nga tagi kong kalingon nining hagit nga akong giatubang karon. Maluoy ka Ginoo. Mohangyo lang ko, Father Joseph, nga i-anonymous lang nimo ang gamay na ko nga pahat para sa simbahan. Nga di lang kinimasayaran sa mga tao. Ayaw ka bala ka, James. Matuman kung sa may mong gusto. Salamat, Father. Ako, kang atong simbahan, James, mayangay nga magpasalamat kanimo. Yan ang imong donasyon sa simbahan. Pasensya ka na, Father, nga gamay rin na. Maggamay o madako, dili ka na mo ilabing mahinungdanon sa Ginoo. Kundili, unsa ka sincero sa kasing-kasing sa tao nga mutabang sa iyang simbahan. Mao ka na ilabing tinuod, James. Gikan kini kaniya, Father, ang grasya. O nga angay lasab nga pasidunggan ko ang iyang gugma o kaayo. Muhangi lang ko niyong Father nga iampo ko o ang akong pamilya. Nganta, maghiusa na kami pagbalik sa usa ka panimay. Kanunay ko ikaw ang iampo, James, o kang imong pamilya. Ayaw lang yun o kalimot sa pagsampit kaniya. Dili lang sa kalisod, apan bisan usab diya sa atong kamukaway. Sa laktod, himua ang Ginoo nga kabahin sa inadlaw-adlaw mong pagkinabuhi. Oo. Ug daghang kay salamat, Father Joseph. Kung nagpanalangin og nahigugma siya sa mga tao, nga mibaliwa o nga mahinumdum lang kaniya kung anaa sa kalisod. Unsa na ka sa tao nga mihimo kayod kaniya nga kabahin sa inadlaw-adlaw nilang pagkinabuhi. Bye, Father Joseph. Sige, James. Bye. Amping og ampo lang gayon, ha? Ginoo, uban ni og ihatag kang James sa iyang pamilya ang imo panalangin. Kay dili sayon ang iya karong nagkahimtang nga nahilayo sa iyang asawa nga si Melanie. Giyahi o atake siya kalig-on, Ginoo. Ilabi na sa mga malisod nga mga pagsuway o tentasyon. Mingaw urong adlaw ay. Wagay customer. Pun apa ni music nga gipatukar ni Goryo dinhi nga love songs. Ay, kibati na sabihin ako kamingaw ni Bilan eh. Ay, Ginoo. Magsakit po rin ng atong dughan in Goryo eh. Goryo! Goryo! Oy, James, pesugo ka. Ilisi ka ng music nga gipatukar nimo. Sige, sortin ni mo do. Ingon ako ilisi ng gipatukar nimo nga music. Kay magduka ta na. Uy, magduka o doon na kayo minumduman dong. Ikaw gid Goryo. Bitaw, aminin. O siya ba na kayo minumduman nga, nandan yung buhaton ni Day Milanisa. Binipasan nyo. Ambot nimo. Uy, alay, ipahiyom siya. Klaro kayo. Ikaw ho, ikaw. Malisyoso kay ka. Wala mo gisulti ka bastos to, uy. Okay nga, namingon day ko nga doon na kay gisulting bastos. Uy, kada din yung giingon nga, malisyoso. Bastos maghihapon na akong Hay ni mo Musabton. Goryo. Mahimuot latan nimo. Wala mo kayo malisyoso ang gisulti dong, uy. Unsa tong inyong gibuat sa una Day Milani nga imong mahinumduman. Ay, wasap ko, pahinumdum ni mo nga. Kusog kayo, mukha ng titi. Wana. Undangon ta na ning istorya Goryo kay murag paingon na gyud sa paglikoy. Paingon na sa dilibang
istorya ng imong bot nimo eh. Uloy, saba ka niya doon eh. Ay, Ikaw ba? Unsa dili ka ganahan og titi, kalami ana. Ano ba? Makala mo suyop kang titi ana. ambot nimo Goryo. Ambot lang nimo. Hello? Hello, Dong James. Oh, Turanding, nanawag ka. Nasa ba ka? Mura pag medyo nangurog ka. Kwantong, bilang talagi kwantong, kung nanawag ko kay manghangyon akong magpapole de rin ni Guryo o kinsa baka di hot tindahan niya mo'y magpaabot nila Chelsea ni pamuhi pa. Kay kwantong itugdaw yung ko diri sa ilang eskwelahan ay as in mahibo do. Ngano kung dili? Sige lang. Wa pa man ka mamuhi sila si Chelsea. Biya na lang diha o pagtaksi. Aron magapauli dayon ka sa bahay o makatumar kag tambal. May kwarta pa ka diha? Hindi apandong. Kaigo pa rin pang taxi. O na sige. Kaya ako rin mukuha diyan ni Chelsea. Uli na lang para makapahuway ka. Thank you, Dong James. Pastilan. Na-timing paging traffic ayo. Hapit ang oras sa pangbamuhi nila Chelsea. Saan man ako pagkadali ini? Saan man ako pag abot tayo dito sa eskwelahan? Brad! Ano ang traffic? Saan na diha? May diskresi sa lahat, bro. Pastilan. Kung saan lang ini si Chelsea. Langga, Chelsea, paminaw. Huwag talagi ko ha. Natimingan ko sa traffic. Di ko kaklaro nimo, Dad. Okay, i-loudspeaker ng cellphone nimo. Ano nga babati ko nimo? Oo. Hello, Dad? Magkabati na ka. Oh, Dad. Nagingon ko, natimingan kong traffic. Malangay ko gamay diyan sa pag-abot ha, sa inyong school. Pero huwag talagi ko. Hello? Sir James? Ay, di mo ko sa school ni Chelsea. Ako na lang umuhatod niya sa inyo. Oh, ikaw? Hello? Kinsa na langga? Sir James, si Rica May ni. Okay, rakit ko na ako'y muhatod ni Chelsea sa inyo. Hapit na rabang ngit-ngit. Tingalig siya na lang usa diring mahabilin. Ako na lang siyang ihatod. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!